Dili ko nang tapaklion ang tipakas sa akong kagahapon. Apa nagpasunding kanunay ang masakit nga sugilanon. Ang mapait nga kaagi na patik sa lapihan sa puting baybayon. Bisan naligsan sa kusog nga balod dili mapapas ang iyang pamayhon. Ning akong panginusara ning walog sa kamingawan. Mga tingog sa gangis og mangloy may akong nadunggan. Nahugno ang akong paglaom nga mabuhi ning kalibutan. Kay giguba ang giampingan o ginamithi kong kadungganan. Salamat sa inyong pagpaminaw. Hinubos niyong alagad, Kuya Rotsin, Tautuan, Montemor, Mingon, Kaninyo. Hangtod sa sunod higayon, mayong udto kanatong kanan.